What's up, maing adlaw mga choy. Init-init ang panahon. Nya karon nakaplano ta nga mag-apply ta og usa ka bail. Men's t-shirt nga atong ablihan karon. Unya ako ipakita sa inyo kung unsay mga sulod karon maabangan ninyo nga akong post. Siguro nya gabi or karon. Mao ni ang code sa ato ang giablihan via CQS men's t-shirt ug mao ni ang mga sulod kana mga branded na diha atanan akong gipanglahi. Dayon kana isar na sila og kuan ubay-ubay po ang branded nga to nakuha ni baha man siya og Nike nang kana medyo daghan-daghan gid po ang sulod sa bail nga tong gablihan karon kanang tulo ka tapok mao na ang sulod niya natay Supreme. So karon ako ipakita sa inyo ha ang mga branded nga tong na-select. So ano yung itong nakuha? Ayun ang pansinan sa likod. May mga kayukay na. Wala pa ta naka buhat o storage room. Gamani Supreme Fans of the Wall nga naay back-hit. Solid pa kani. Adidas nga embroidered. Dayon din ni naay random nga more sa guan gaming. Ayon, Under Armour. So, finger crocs. Tay Nike nga big logo. Another one nga Nike size lang. Then Adidas Nike na mid swoosh size medium. Boy London in the house. Fila random na big print. Bad 5 Levi's atay basketball na Nike. Another one na Nike na back-hit. Adidas isang solid na Nike. So maurto mga chuy, update lang, mag-upload ako photo pictures 180 each. Thank you.